Aduna na person of interest sa giingong pagpanulis ug pagpusil sa 24 anyos nga babaye nga ga-angkas og motorsiklo sa Barangay Luz sa dakbayan sa Sugbo. Ang biktima nakabsan gayud sa iyang kinabuhi. Si Femari dumabok sa detalye. Nag-umulang Cebu City Police Office o grupo nga tahasan sa pagsunod sa gitumbok nila nga person of interest nga mipusil-patay sa 24 anyos nga babaeng biktima. Ang biktima ang nag-abang sa may Barangay Luz sa dakbayan sa Sugbo diin misakay og ride-hailing app nga motorsiklo padung sa iyang trabaho ang hotel sa may South Road Properties. Gipo silang biktima sa naginusarang suspetsado nga nakamotorsiklo usab sa usa sa mga daan sa may Barrio Luz pasado alas 10 gahapon sa buntag. Mato di Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay ang tigpamaba sa CCPO nga saysay sa driver sa motor nga gisakyan sa biktima nga sa dayon nilang larga kay go signal na nakadungog siya sa gisulti sa tapad nga motorista nga maong suspetsado nga tulis ug dayon mo na lang sudod nga nadunggan ang tulo ka buto sa armas. Samtang sa kuha matod pa sa CCTV sa lugar matod ni Makatangay nga walay nahitabong iluganay sa butang sa biktima o nga intact ra ang cellphone bago guban pang gamit nga dala sa biktima. Hinungdan nga gawa sa unang robbery homicide case, gisubay usab sa kapulisan ang uban pang motibo sa krimen. We are also checking what we call this one, her relationships, if there are also some karang mga kalagot in the workplace or whatever. Anaa na sila'y person of interest sa maong krimen ug padayon pa nilang gipalaw man ang investigasyon. Ga-create ani og dako nga team nga mo investigate. So we went to check kung asa gikan kani nga gisakyan sa assailant prior the incident o asa padung ang kani nga vehicles assailant after the incident. To check ang mga place of residence ani nga mga victim, place kung asa siya temporarily nag-reside here in the city because di man na siya taga Cebu City. And also inquiries were made ngadto sa iyang place of work. Ang biktima ang nakabsan gyud sa iyang kinabuhi sa tambalanan. Na-recover ang mga empty shells sa crime scene ug ang mga gamit sa biktima lakip na ni ang cellphone nga gilaumang makatabang sa pagsulbad sa krimen. Uban ni Cleofer Lumayag, Femari dumabok. Balitang Bisdak.